Hapon kita northeast monsoon kun hangin agikan sa amihan ang muhuros no ug kini masinati dinhi kapikto sa central o ingon man sa northern Luzon. Dinhi sa Kabisayan makasinati gihapon kita mga pangalandalang kini sa wind convergence. Andak bayan ug lalawigan sa Subo dunay gyapon kita kahayag sa adlaw sayo sa buntag hinuon ari na sa hapon masinati natong malag-umon nga kalangitan lubanan kini siya og mahinay nga pangulan sa kapunon ingon man sa kagabion. Mapanganuron atong kalangitan hinuon dunay kahayag sa adlaw ingon man kusog nga hangin ug kini magasugod gikan sa Sabado ngadto na sa Miyerkules. Ang tagbilaran ingon man kitubok ang buhol maayong panahon ingon usab duna kini siya mga panagsang madagumon nga kalangitan ingon man hangtod magsugod kini karong adlaw hangtod sa Miyerkules. Ang dumagiti ingon man ubang bahin sa Negros Oriental maayong panahon. Duna kitay makitang adlaw inubanan sa kining mahinay nga pangulan sa kapunon ingon mas kagabion karong adlaw hangtod na kini siya sa Martes. Mahinay nga tos panagsang kusog nga hangin gikan silangan nga tos pagkaamin ang silangan ng Muros o atong dagat sa kabaybayunan nini kasarangan nga tunas pagkabaluron. Gikan Buenas Pag-asa, Oscar Tabada.